I gave you my heart. Kanto. Oh, kausap mo dah. Oh, vitamin. Oh, na medri biko na pud medri. Unsa ni? Noodles. Pernah mo sa itlog sa manok? Dua ka tumas. Sanyo Santiago, Prokpor, Barangay Health Station, Santiago, Asuncion del Norte. Practice kay bukid jud ba dili semento. And to her. Okay mga amigo, bantay na po, kitaas na po kayo. Okay. Irada amigo.
Uy, walay cost. Wala may presyo nga project. Yo! Okay. Bye. Tira! Irada, Froy. Irada, Froy. Guwapo gid diri mamuyo, kay makatanom-tanom ta og mga pagkaon. Walang mo saging. Mais. Ay sa diri makabuhi pa ta og baboy, manok. Parehag bike yan niya, no? Itong blue. Itong bungoy-bungoy nga bike. Dali ra maunsa. Daot. Yan, oh. Yan nga jeep. Nare kay jeep nak. Kanya na punta magkuhan silang magsubaybay silang kuha na agi babay lang sa to sa itong nara sila.
Good luck. Oh, dra. Ayun sir. Oh. Break ka lang gini oh. Tas na to. Diretso sa highway. Oh, good luck, dra. May slide, pwede unta kung saan eh. Kung di na to sakyan, kay bukat ng bike. Kay Unsa? Tubangin sa inyo. Butas ang bike. Nya na, ada kalit lang sa. Oh, ayo deh, buta yung bike dito, tro. Uy. Kuha na yung bike na yan. Dito ra mo napita, dito. Kasi kwasik. Ay, sa dito mo napita ba? Kay dito mo napita ba? Diyan lang bike, okay na. Bali na, yan to sir, inata. Ang toser, birahon. Ana. Sanggala. Ano? Kasi Kevin. Okay na. Oh, tara. Ha? Break lang. Likod. Ito lang pang break. Putol ba yung break? Oh, ang aning dalan dire, gwapo kayo. That's it, friend.